Diya guys na ako'y bagong nakaila kay padung naman ta kumuli diya. Nakaila na si ma'am kay nangita lagi siya sa diyang kauban kay nakawa siya sa sobrang kadaghang tao nga na og Willie Shark. So asang ubanan guys, so papangitaon na mag isang kauban kay luwi pintaon si ma'am kay gahuwat res gawas nga grabing kainit. Dali rami nakalusot. Ay sa kanila na. Black Saturday day ron guys. Pero nasa duty. Loy kay kadaghang kasug mga guys karon. Gamay pagkalit tubig. Bye. Hello guys, madong adlaw na tong tanan guys. Kuna pud ni si Ruby Provinciana ug si Cristel. So ano isang ihatod guys sa ijahang duty sa BRR. So nag-shortcut mi dari sa dagat kay murag mas dali ra dari agihon. Na naguna-una man. Kimbot-kimbot may kadantiha ka. Huwag kag panyo. Uy, danti, nag-shortcut ba yung diri? Wala kakatuod na rami na kang iro dadto. Bahala ka. Di, Jude. So, 5 minutes na dari, guys. Para maanad po ni Cristel sa kag mga bukid. Oh, di ba? Kalsada na. Pero gihangat ka. Oh. Hala, sayang. May BRR. Kagdari pa mi guys. Radyo. Udah guys. Pero lagi sakit lagi nih akong puson. Dali rami nakalusot. Ay sa kanila na. Black Saturday day ron guys. Pero nasa duty. Loy kay kadaghang kasug mga guys karon. Andres. Gamay pagkalit tubig. Bye. Harapin ha, des gilid dili. Dak. Des gilid lagi. Luya to alas na guys oh. Sabi tagak-tagak ang singat. Mado naman mo gamay ni hangti dyan guys. Pari ko mo agi. Hala! Istila kapit na pang doon. Apil ko! Radyo na pagahang nalakaw guys.
Gamay na niyan ti dyan. Diyan guys, mula house day ko rin briefing. Kay duty ni Papa Idi. Lah. Na may kukuk. Isog nga ni ang gisuot kay nipis na ni siya guys na kuan nga nang para di lang kumakuan sa init ba na niya nipis ra siya na. Pero di kadyo ko kuan ito mahala ni wakwak lagi. Huh? Lah wakwak. Wakwak lagi kang tingog. Guys, na nagsugod ng mga nagparking. Kaya parting daghana jud kaaduro nagbisita guys. Duty si Papa Idi. Salamat ay kay guys, welcome to my vlog. oh, sakay ko na rin guys kay di ko makaagis daan kay naka-parking ang daghang kadto sakyanan. Abot na ni dito sa kuan ga. Abot din is bangkugon. Ala, nahana dyan o. Gani ako no kay taas ko kay pila. Gani ka pa kay duty or Meron, abot na ang pila. wala nakagiha ko dito sa bayar. Oh. Oo. Kuan ko dani ni sa tao ko din sa mga Udyano. Gani ba ka? Rehulyo. Rio di ay. Sa out ko sa Rio. Ay. Ya, kalau tahu dari dulu. Beneran? Layo na kay sa luha. So tanawa sis Ansan no abot dari ag pila sa abutan ding. Pero dali ra na siya kay daghang bangka. Oh. Uy, malastas na ka. Ito pala na prego manok. Abo. Asa kayo pila dito? Sakay ko guys, kay bisig mo apil ko kung pila dari. Oh, na ayo dai pangatag ito. Ano? Day ayuda. Alam mo, kahuman ba ka na sila galas? Pusi, di siguro. Oy, shout out! Siplak! Kana sila na sila kanya-kanyang guide nagpila. Di para sa una ba nga maggasok dito no? Pero mas okay ba ang maagi karon? Okay, pero kailan eh daghang tao abot sa dagat likado ligsan. Hala. May daw ba Dapat may dito mga- briefing. may Ato mga na magulat barangay. briefing tanan. Luya no. Diyan salamat ni Kadjo kay nakasakay ko kay lisod lagi Kadjo magbaklay naghana Kadjo tao na nakapila. So naghana Kadjo na nanaw og wheel shark. Let's go guys, Wismas. Hi. Nag-Wismas ko. Or naghana tao. Hi, good morning. This is me. Wow, so blessed. Vlogging. So, kay naghana Kadjo bisita. Naghana Hi, vlog. Hi sir. Hi di ko sa mga taga Davao. Sa mga Davao. Wala may pagkumpaan eh. Guys, taga Davao ni guys. Kasi kaila mo ani. Ang kontendira diri oh. Hi ma'am. Akong amiga. Guys, abot na dito sa Bangkugo nagkuan sa gijutihan ni Cristil ang mga sakyanan ng mga tao berarti daghana. Okay na. So ato tang papaidi guys. Ano pa ba kung tingin sa pagkato sa Chico para matulog ka lang ka. Gwapa kayo ni sa gwapa kayo. Grabe naghana guys. Hala.
Taas di kadug pila. Ay, so diri. Oh, miss tanawan ni guys, oh. Mag-vlog ka, te? Yes. United. Oh, miss tanawan. Kapat. Kasi magpa-promote ani kani gwapa po ni siya, miss tanawan po ni siya. So mga best ay mga friend ni Kuan. Kuyog na mo. Diesel. Diya guys, mga friends to ni Cristel, nag-sideline po sila dari guys, kanang part-time job po sila. Sabado Domingo mag-tour guide si Cristel, duty po naman itong gihatod sa BRR. So parting daghana jud. Welcome to Tanawan Muslim. Let me give you a short orientation regarding the rules and regulations that you need to follow during your whale shark interaction. First is, you are not allowed to touch the whale shark. Second is, no flash photography, since whale shark are very sensitive to light. Jadi anas papaidi guys. Diya mula gini hapit ko dari gikan ko naghatod ni Cristel sa ning duty. Ito na sila sa man. Anong gatot? Ang pila ba abot na doon sa tuang dito? Barangay Hall. Kaya, basig mo man yan. Oras, ito. So, mga ilang buhat guys magkuha sa mga life jacket. Gado guys, hangtod pa dito sa taas. Naputol? Hi, hello. Naday mga taga Cebu City, oh. Hapit na, nagipagawas, naghang bangka na to. Hapit na mo. Paspas na. Oo, paspas na. Gay, asikaso pa man ang mga bangka. Ay. Ala, taas ba kayong linya? Uy, boko, Diyos. Ang taas pa kayong linya, ay. Ano na yan? Wow, na wow, jud siya, ay. Nice pa kayong hair, oh. Uy, bago mamiga, si Ma'am Yeng. Ma'am Yeng from Cebu. UC Cebu. University of Cebu. So, nasi sa UC, University of Cebu, ay, wapa kayo sa guys, mura sa mga friend diha sa, shout out ko ni muna, Borky. Naiwan ka na muna, oh. Shout out ko diha sa Germany. Nakakita ko kamiga pa, maestra sa UC. Maestra sa UC. Ay, wow. Ang mga tao niya, kauban. Kamu ni mo, ma'am? Ga-vlog siya. Asa ka nagsambay? Dito, ay nagpaabot ko ni mo. Hindi niya, wala ka. Ili sa propersyon. Ipakuha na ko si, ga-text ako ni Mama Irene. Nag-ano siya? Gusto na ito? Ari sa diri kay ga-vlog siya. Isa kayo susubot. May ma'am. So guys, 310 nagilhang number niya. Senior citizen man si Ma'am Delgado, man na mauna sila sakay. Oh. Let's go, baby! Hello! Bata mo dito. So makakita jud mo ron sa daghang kadung whale shark. Ay, sagit ma'am ha. Mura kamera gid ang nagpayo. Nalubat man ang cellphone guys, manang dere silang cellphone na lang. So parting daghanag nananaw. So happy kay si Ma'am oh. Si Ma'am Delgado, si Ma'am Yeng. Yes, si Ma'am Ying at saka si Ma'am Delgado. Taga-Talisay. Hello, taga-City proper. Hi, di ko sa mga taga-Talisay, si Muna Borky. Dongdong, Talisay, Dikahong, Silong. Nakadagana ang naglinya karon. Nakadagana. Alas 5 pala na sila diri. Nakigilog-ilog dyan nila. Wala man ko. Na kami bakir. Launa mi. Kita alauna pa kada ka. Dili lang kalang tao. Dili. Salamat kayo sa among vlogger. Ruby Provinciana vlogger. Ruby Provinciana vlogger. Thank you so much.
Hapit na tamam, tanawa ron, naaran mo, dollar ang wheel shark. Hala nga, nakadaghan na ang nananaw ron guys, oh. Ma'am, okay na gali kayo ni sa kay Lina sa tanan. Naay pa naman nga magkuan, tikon di ma. So, hi din niya sila guys, oh. Nagtawin sa kwan makita ang papa ni mo yung video. Isenta sa messenger papa. Hello, Papa. Hi, Papa. Langgo. Na kami sa shark. Oh, Kami shark. Nakita na kami og big fish. Kano sa ato si papa lang galantaw, karon na ana iya anak galantaw nag big fish. Oo, shark, well shark butanding. Dara Jim to, ara di Jim mo. Oh, nana na Jim, nana Jim. Jim mo, nana. Oh. Kita di ba? Ay, wow. Big fish. Wow. Oh, wow, dagan na kayo sila. Laugan para mo. Oh, yan na, padung na diri guys. Ilaog ma'am. Nana, oh. Kuhan ka ng, Kana mga kuhan na siya ka ng hipon nga gagmay. Butanding kinabahugan mo nagpaduol sa. kita ka Jim, dara Jim ma. Kita siya diya. Wow, Jilo. Oh, mataas kay buntot ko. Sa sipon, kapaduol sa kasana ibahog. Hipon ka nga gagmay. Oo, oo, oo. Oo, mama ha. Mura ginako tabi. Ala nasa dito ko fish. Gagmay fish. Ay, kasa daddy ni mo. Ano, padung na. Mga daddy, padung na, oh. Ma'am, padung na, ma'am. Si Ma'am Ying, kay gwapa ka dyan si Ma'am Ying. Wala si Sis Mona Borky, from Talisay. Thank you, Robbie Provinciana Vlog. Sana. Yeah, big fish. Kasunod na sa kay ginabahugan sa na. Nanana siya. Oy, nanaluyon nyo, nana! Oo, to, galang mo na. Ay nasa dito nila. Dako ay, ba mo? Oo, pwede man na kay Mike Pan. May tasking sa iyo. Mas niya isang sa ilawang jud. Eh, dako jud kay siya puma jud sa ilawang ba. Oh, ana siya, ready mo, ana siya. Mutiglom siya, yung picture sa ilawang. Ito, ma'am, picture sa ilawang. Dili ko man ako eh. Hadlok ko. Ikaw wala kayo di siya to. Ikaw wala og ginitos lang. Lili ko, dahil sige na kong picture diha. Limit niya. Namura na sila. 11. Wala na yung Pintura na. si Ventura na lagoy-lagoy. Buhi na, buhi. Ang swerte mo. 3 years old. Ano lang Yung swerte mo daw. Ako kasi lilo to. 2.5. Kalantaw mo rin. ikaw lang ang Oh, nakaread ikaw eh. lang ang bibi Kato mo na lang nandito. pandemic. Oh, tingnan mo. Nakarinday si ma'am. Kaduha na kami. May gani wala nagtaas. May bandil sa Japon. Ayun, nakalangga sinilas. A few moments later. Mga amiga, guys, sa ilahang, hindi mga gapa kay hi. Kay ilang kasi mga hi, oh. So nakapit-apit ko dari, wako naka-picture ni Jan Estrada. Wako naka-picture ni Jan Estrada. Dini di ay nga to mas lawda. Wa man din. Turmis jahang kuan. Hala ka nice lagi ani. Asa? Kana. Sumahal. Boros tail. Halon maningya kuan, oh. Ako na naman ko'y mangingato katunda to, oh. Kani daghan kayo kung ipang seed nga ni. Nako yatag ni noon. Ayun ako daghan nga na. Nakay gana? Oh. Sure. Oy. Naay daghan ko. Ano na kay nana? Nakoy daghan nga na. Ang ipanghatag liya ti dade. Nakoy daghan nga na. Kani ay nani. Oo. Watermelon. Na. Dagko gali kayo ako ah. Ani pero Ay jud bulag-bulag ah. gipang sibak-sibak na ko kay gipadaghan ako. Ay ayo oy. Nice. Ano, Hala, dili man first ko na and nimo video. si bakon. Dahon ra may mo imong ibutang mo to. Awa rob oh. Dahon ra na ibutang nako rob. Kunya. Kunya. Pagkahuman rob, mo ani na oh. Oh, mutulok na. Dahon ra. Sige, sige, Ay sige. nasiksik siya kay dili mabuhi. Gipang siha na ko. Tanawa oh. Diba oh? Kani di akong giinitan as buhol oh. Unya, tagaan kayo. Namay tagihan ang doagon. Need na ka. Kapalit ako ana ha. Eh, tagaan na tagaan. Ayo, kay mahal kay na siya.
Ang akong gingon nimo kanilaging kanaong ibitay nimo. Jesus kada ka na ano eh. Unya ra nagsid kag mga kuan. Ako ibutan. Asang kulura na? Gani, mga kuan gani. Ingahaning kulura. Pula ni, puti. Kani Yan ka na orange. Huwag na dito sa kuan. Napo ko ingana pero pink sa perkadugay mahimo sang orange. Pink, Pink. yung orange. Oh. Ano yun? Akong gatag ni mo. Wala siya. Beke, no. Pero anong puti siya? Ano ni? Inig mo gulang na matured na siya. Oh, bata na mo. Guwapo kayo ni. Mo ni mat. Iya, mayang. Ayang. Nawi diri yo nang tour ko sa Jahang Garden. Kanang nagtour ko sa Jahang mga tanom parting na iskado. Ano lagi ng mga mahilig tagtanom. Mo na. Ano sa kamo visit diri Gardenan. kusog? Sis Ako mayang. gardenan. Oh, wala ko yung nga gardenan, ko kalinis to. Pantay mo. Black Majesty. Ngayon nani. Oh, ngana ako ah. O sige, seed ana. Kuan, upotlon pamanaha. Aw, musaha siya dito silawom. Upotlan. Upotlon nimo ang giputlan mo imo sa pamanak upotla. Ah, kay wa pa man sa mo taas. Oh, dili pa kayo. Dili kana nang dako nang iyang punuan ba? Hala, Mutaas mo na. kani di pud oh. Oy, strawberry shake. Oh, nice ko siya oh. Kani, variegated. Kani Ring pud of oh. fire. Kani Florida Beauty pero wala pa. Ako ning isend ni mo gawas nang iya. Kay iyang gihatag na guys mo ni oh. Salamat yan, ka. Kani bid lagi siya oh, kani imo ta nagi. na. Mo to siya? Dili lahi ni. Kani na. Strawberry shake ni ka pag usa ka dahon ani ro. Kani papalit ako sa ani. Pink princess na. Ani ro pag usa ka dahon ani pag pandemic ro 30 ni. Mahal bitaw na. Oh. Samot na ni pinakamahal ni oh. Mo dun na imong padaghanon. Kana daghan siya pero mas mahal ni. Ano padaghanon? Variegated mga Kani unsa may itanong, Basta mga unsa may itanong variegated. ani? tamnan ka ako ana. Kana ra bang mga dahon pod pero dugay kayo. Ah, Kuhaan kana ra kana ko atong iyang turok na. kana itugsok sa diri ana. Ay nakakita ko sa YouTube kanira iyang ipang tugsok oh. Wala man. Mukuan man na dugay na La, kayo. turok na siya dito oh. Mo gani ang mga taga ka may butang radyasyota pero dugay mo kayo ron. Pausa jud sa kay ngani. Oh, dugay. Kani ha, mo imong ipadala siya sa ron kay Kay ba ka? Usa ra ka ing nana kadak amarag usa ra ka buok, usa ra ka sa ing nana. Palit nako 250. Oh, mahal mo gud. Giadto pa namos man dawin ni dili. Mahal kay na siya. Sa dumagiti perti mahal ang buang lagi ko basta makakita kog tanong. Napud siya Ako oh. nang ipasaka diha. Sa itanong ana. Monstera Peru. Variety sa Monstera. Nice. Hala. Nakapit-apit na pud kog tanom di ah.